Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Para sa 2019 NGOF. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami.
sambayanang Pilipino, ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aming batikoson. O Pati Arbonok Jr. O Bernie Bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero humukog kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok. Hey! Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, good morning Luzon, good morning Pilipinas, good day world, good day universe. Welcome sa itong programa, ang Garbo sa mga Bisaya. Adlawng Lunes. Marso 8. Basta lagi na yung 8. Ganahan sila mo abri sa kuan. Magpakasal. Lunes karon. Ano yan? Laban yung mga kagahi ang Hilas King. Bernie Bitok. O giyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Kumusta? Good morning, Bert. Kumusta ang inyong mga weekend ya kagaya? Kumusta Siyempre. inyong weekend ya? Lunes karon. Okay. Okay. Apil na diha ang pag-ihap sa mga bayro nun. Ayan. Nasa tana. Kaya para mahibalaan, para pag-abot sa mga blessing, ma-prioritize na ito mga bayro nun. Sige lang. Butan mo diha. Hurot mo malaras lagi mo ron. Sa tanan mga padulong na sa ilang mga opisina, maghatod sa ilang mga misis, sa ilang mga mister, o mo pa pagmatan nila, nagsugo nagpabukal sa nini na tubig. Good morning ka natin tanan. It's another brand new day. Magpasalamat sa Ginoo. Nga kita ni bangon, nga healthy gihapon mga kagahi. Healthy kayo. Nga gahi pa gihapon, kay perting gahi. Taliwala sa mga hagit sa kinabuhi. Ani agyapon kita. Nagyapon kita ani. O sugda na ito kining mga isyu nga atong paghahisgutan. Labi na unahon nato ning sa bakuna.
Abi na ko kunaon nato si Gerald Anderson. Wala day tana. Abi na. Waman po kay laki sa nagsilia. Kuha ni ko na kong anak nga. Oh, man ang anak ni Kuan. Katong Marjorie. Di na sinito na istorya si tanan ni Ami na. Si Marjorie, akong kaila. Ang iyang inahan. Ang akong batch si Claudine. Pareto, Claudine. Sa ilang batch ron, Iyang si Marjorie. si Julia na karon ang new Si generation. Marjorie, close me gamay. Ana, wag ali sa kabalo nga sila na daw. So kung wa kabalo ang inahan nga sila na, samot na nga si Bea. Ay, Ginoo. Pero Napuno- kana nagpamatuod. Nga dili gyud na pagwapo o pagwapahay. Kay dili ingon nga kung gwapa ka di ka ma broken hearted dili ka biyaan. Mo man rin nagpakita karon. Diloy, oy, Diloy. Bea Alonso, gwapa. Gipulihan gyapon. Ang gwapa, masakitan gyapon sa isig ka gwapa. Sa bagay. Apanabig istorya nga. Oy, kay palabi ana kay Barreto ba ana. Pero pinaano man po daw nga, si Gerard. Dako pong sapatos. Ana. Feel am ba na. Ana. Ay, nako, grabe. Tingnan ko na, unsa ba niya? Unsa na istorya ni? Basa-basa po ko nga. Kinsa man nining Julia anak? Anak po dang inahan nga. Anak na ni... si Maring Marjorie. Ana. Ang papa, Oy. kailan ka sa papa? Kasi- Kailan sa papa? Kasi papa, ano? Jesus, Si Dennis Padilla. Katong Itong komedyante. komedyante. Oh. Di kita mo kakumpiyansa mga komedyante. Ba? Yeah. Makailan po na mo. Which is, dugal po sila bulan ni Marjorie. Kailan na siya mas bata nga asawa karon. Mao ba? Sa ato pa, si Lingling ani, makuyawan yun. Ha? Kailan limang ka? Di na mo Mapulihan na- yun ay bata. Di naman nasala ng mga komedyante may gala. Sa bagay, di man tanan. Si Dolphy, dagay asawa. Si Big Soto, Si dagay Dolphy ang asawa. pinakagrabe kay from A to Z good to. Mo. From Alma to Zaja. Si Big Soto, dagan gyud yung asawa. Ay, tanan day komedyante. Ampo siya nasa komedyante. Okay, lami man daw na kanang pagkahuman hayang-hayang makinataw anay man gikan sa pag-inutungay makinataw anay. Karon, tung unang wala pa'y bakuna, grabing yaw-yaw sa mga Pilipino. Asa ng bakuna? Asa na. Luoy kay ta diri Pilipinas, ulay Sa ta. niabot na ang bakuna, nanganap po yung mga nangreklamo kung ngano nga unsa na lang kaming mga kunsa. Kinahanglan nga di po may mauhay, labi na kami nga mga government officials. Correct, Apan, sumala sa Department of Health, niyon sila nga dili pwede nga mag-una-una ang katong wala sa priority. Wala pa ba rin nag-una-una? Kunya namin ngayon nga, wa mo kailan ako. Ano na yun? Wa mo kailan ako. Wa mo kailan namo. Tanawa mong ID. Tanawa mong logo. Tanawa nga mong driver. Tanawa kasi na mong sakinan. May nana ba? So, pag may nana galing ang mga butang, mao ni ato ipangutanan ninyo, mga ma'am o mga sir, mga kagahi, sa atong poll of the day. So, dili day frontliner ang mga government officials? Ang frontliner, kato yun nasa front. Ang kanang mga nag-government, nara mo sa aircon. Galingkon na mo rin. Labi na lang sa Department of Agriculture na nasubraan. Dili man kay- Nasubraan ka aircon sa ilahang Dili man opisina. kay ang opisyal sa gobyerno sila may mo istorya sa mga nurses pod. Tanawa ng sama panlinta sa Department of Agriculture. Kanang si Secretary nga Dar, ha? Sa sobraan, kabugnaw sa opisina. Bisag unsa lang may tabo nga panguna-una nga, hala, mang-import na lang dayon, mang-import import dito. Ang mga mag-umag, patay rin ninyo. Di ba mas may kay nabugnawan ng utok? Tungod kay nakarelax ang Okay utok na nabugnawan, na-freeze. Frozen mind, frozen brain, So ang brain question freeze. nato for today, kasuhan ba Dapat- kasuhan ng mga opisyal sa gobyerno nga namugos magpaguna bisag dili priority? Ang Dapat ngayon bang ba? kasuhan? Ang mga opisyal sa gobyerno nga mamugos, magpabakuna, bisag wa pa sa lista. Ana. Tubag. Dili. Ang una, oo, dapat. Kay siyempre, Siyempre, officials ba na? Dili tong kay officialis mo. Ang prayo nato ang katog yung mga frontliners. Officials na official. Dili. Dapat Dili. frontliners agyod unahon. Kinsa man kana. ang frontliners. Tarong gani diha, usa wa mga nagtuo sa assignment. Oo, kay official sila. Kasuhan sila kay official sila. Dili, kasuhan sila kung mamugos, nga wa pa sila sa priority. Aha. Na dili dapat lang yun ang frontliners. Kinsa man yung frontliners? Police, military, kanini ang medical practitioners. Security guard apil diha.
Apil ana, security Apat. guard. Oo. Ang media apil po dia as frontliners. Ba? Oo. Ana. Naropod to sa aircon punta. Ha? Naropod to sa aircon. Pero mo gawas man ta niya pakita ka ID para maka-apil og preskon. ang ikatulo nga tubag nga pwede niyo maglama-lama mong tubag diha sa tuwang poll of the day. Wow, sana all priority or sana all official sa gobyerno. Ana, ha? Dapat Maunay makasuhan. maunsa diha. O talking Oo. about, di ba? Naglag. Una ni abot ang Sinovac 600,000. Unya gisundan dayon sa unsay ngalan ato, Steve? AstraZeneca. AstraZeneca. Pagkuha sa AstraZeneca, niabot dayon ang kanini ang mga 400,000 to, so 1 million na. Oh. Karon wa pud magpaulahi. Ang Moderna Incorporated, niingon na sila nga, kami, magpadala mi og 13 million doses. So 14 na. Kaning 14 niya, dapat ani minimum ang ato ang maabot ani para gitawag na to nga ang bagang duot sa katawhan, mabakunahan, 70 million. Actually, kay double dose man ni siya. Di kanang actually di ay, sabi ni akong ilole sa akong silingan nga si Bobby, ang usa ka vial eh, 5 na nakatao ma-injectionan. Di na ingon nga, kadabayal. ihurot na ang usa ka vial eh. So minto say, kung katong pretong Wala Sinovac, bay. Nailad si Bobby ato. kung sa Sinovac Nailad si ka, Bobby. Para to, bay, gitipid bay. Mura to, nipalit ka nga. Ayo, oo. Munggos bay, balising ko. di kayo sa ramang pagkaana-ana. kitapon. Sa ito na, sa ka-injection na raman na pagpuno mo ra. Napada na eh. So bali 5 na. So times 5 na. Kung pila ka vial times 5 ang imong ma-injectionan. Divided by 2. Okay, kuhan. Double dose. Double dose pa. After 2 weeks. Oh, Pero imagine na 13 million. And remember this, we were not supposed to be a priority nation. Dili kita priority country. Apan. Lahi ni si Digong pagmuin siya nga, kundi mo di. Mangita miglain. Lahi. Di ami mo order sa China. Di ami mo order sa Russia kato Di- Sputnik di, nga. kabak-kabas na. Successful po ang Sputnik. Ha? Kato sa Russia. Wapog kay gibati nga mga side effects. Nindot po ang ilahang effect ato sa mga gipang injeksyonan. Duterte nga, kamura bago di ay ang suppliers kalibutan. Na ay Israel, pwede mi makuha diha. Di nakuratan tanan. Ang Pfizer, naghuna-una na kung pila ang ngayon dapat sa Pilipinas. So, layo ra siguro tuod ang 2023. Nga naman, kaya ang Moderna, ipadala man ni siya by June this year. So, that's about, unsang taon, April, May. Di ka na, projection 3 pa rin months. ng June. I'm sure, mas paspason pa gina nila. 3 months. Ngano, kaluko manggod ni sila, kay kinahanglan ni siya o kanang refrigerated nga kanang Storage. Abin lang walay unan ang Pilipinas. Ay, Jesus, kadaghan na mo sa bulwa pa lang naganda sa Peace Landing. Pinakadako sa Jensen. Tuna ba yung isulod? Bitaw, Alam mo, seriously speaking. ganang gikuha ng gabuhaton ni Tatay Diggs, no? Lahi ba? Kanang dilim, ayaw! Ayaw! Tanawa, Dito, speakas. dili man. Ato ba nga? Toting anang ayaw. Di ba? Ang gadalag kadang usari, ang gadalag katag lamang diri. Kanina ba si Lenny? Amot po si Lenny ba? Huy, kamo mga taga-Liberal Party. Kanang ayuhan na ninyo og coach si Lenny. Ginoo ko, kapag-ulaw rang taon na ninyo ang taon mo mga nana. Panihato yun siya nga, kanang BFA, tangtangon tamo, di mo mubayad sa Pilipinas, sa ubang nasod, gapambayad ka mo, sa amo adri, gagamit mo sa among pasilidad, gagamit mo sa among yuta, gagamit mo ninyo ang amo ang mga sundalo, gagamit mo sa ubang pa namang facilities diri og equipment, unya libre ra. Ako ng tangtangon. Unless mo bayad ka mo. Pila, 16 billion US dollars. Lagi. Sulpan ang problema sa Pilipinas. Karon ana dahil ang mga LP, ana sila nga unsa man ni mura man tanan tulisan, mura man taan niyo kanang nang hostage nga kinahanglan blackmail ana unsa man ni. Ikaw Lenny, wa man kay buot god. Abogado man ta ka, wa ka kabalo unsa ang mga international na mga affairs nga paghilis gutanan. Ana. Karon, nigawas kano sa balita, gi-anunsyo ni Philippine Ambassador to the US nga si Jose Manuel Romualdez nga ang Pentagon natandog. Ang Amerika natandog. Ug unsay niyon? Yes. Di mi gusto nga mawa diha sa Pilipinas, among ihatag unsay demand ni Pangulong Rodrigo Duterte. Alara na siya. Sama panalitan sa unsay ingon sa Pentagon
ipalista. Giingnan ang katong ambassador to the US ha, nga si Romualdez, ilista ninyo pila ka mga ekipo og mga armas og mga gamit panggira ang inyong kinahanglan nga para ma-modernize sa hingpit ang armadong kusog sa Pilipinas kay amo kanang ihatag kaninyo. Da. Basta So kung wala pa lagi nisog si Digong, na basta ayaw lang ninyo i-abolish ang VFA ug tuguti lang ang mga Amerikanong sundalong kano nga maghimo og military exercises sa Pilipinas. kana bang See? makabalota sa work bitaw na to, no? Muna yung pinakasakto diya. Oh, ana Kanawa, di ka donate. ra na siya diya. Ka donate, o pwede man lagi. Pwede man lagi. Oh, naka-donate. Pwede man Pwede lagi. man di. Ay. Daghang kita pagaisgutan pa mga kagahi, magbalita sa Tagahi Burn. Oras alas 7:06 na mga kagahi. Ano yan nato mga gahi nga balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Ania na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Sa ato mga gahi nga balita, duha patay sa shooting incident sa Barangay Tiguma, Pagadian City. Mga biktima sila Leo Carillo o Cristino Agbolos Jr. nga usa ka retired nga sundao. Pasakay na unta sila sa kinana mga biktima diyang gipaulan og bala sa mga riding in tandem. Pagpangawat nakatutok sa investigasyon human gikuha sa mga suspek ang sling bag sa retired nga sundalo nga dunay sword nga iyang kaugalingong armas og personal nga mga gamit og kwarta. Patay ang usa ka 23 anyos nga babae sa pagpamusil sa Barangay Dulo, Bansalan, Davao del Sur. Biktima si Alexa May Munday nga nagbaklay lang kilis karasada diyang giduulan sa usa ka armadong lalaki. Naigo ang biktima sa iyang tiyan ug daling gidala sa ospital apan gideklara kining dead on arrival. Duha patay sa malaglahing bypass operation sa Barangay Aplaya, Digo City, Davao del Sur. Patay ang usa ka suspek sa pagpamaligyag shabu. Suspek na ilang si Junelito Tisoro nga sumala sa mga pulis. Unang mibunot ug nagpabuto siyang armas batok sa mga pulis. Nabawi kani ang balor kapin 1 million pesos nga shabu. Samtang sa Barangay Lubugan, Turil District, Davao City, patay ang kani kapitan nga napalitan og droga sa bypass nga gihimo sa PIDEA. Suspect si George Taho nga ex-kapitan sa Barangay Kalyawa. Gitistingan matud pa sa suspect uposil ang poser nga buyer. Nabawi kani ang shabu nga nagkantidad og 35,000 pesos. Nasunog ang usa ka appliance center sa Amat Magallanes, Surigao City. Sumala sa bumbero nagsugod ang kalayo sa ikaduhang andana sa Gambalay. Padayon pang investigasyon sa hinungdan sa kaso, niabot sa 7 million ang structural damage sa insidente. Muway hinoy nahitabo nga mga naangin sa insidente. Bakwit ang 19 ka pamilya o 85 ka individual human nagkaengkwentro mga sundalo og NPA sa Barangay Gimad, Ozami City. Daling gitunulan og pagkaon ng mga gamit o relief goods ang mga namakwit nga naa karon sa Barangay Quarantine Facility sa mao nga lungsod. Padayong giawhag ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanang lokal nga gobyerno sa hingos kang kampanya batok insurensiya sa matag barangay, partikularmente ang lakang sa Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict con ELCAC. Sa gihimong pagbisita sa Pangulo sa Cagayan de Oro City niadtong weekend, gibanatan na po ni Digong ang CPP-NPA nga kapin 50 ka tuig ng gasinamok o gapanghasi sa katawhan nga sa way igong nabuhat nga kaayuhan sa katilingban. Gimanduan sab niya ang mga sundalo pulis nga posilon insigida ang mga rebeldeng armado kung makita sa bisan asang lugar. Sa laing balita, gilusad ang Run Sararan campaign sa mga volunteers sa Bukidnon. Nagkaravan ang kapinapulo ka mga sakyanan kuyog ang mga daghang nakamotorsiklo gikan sa Valencia City padung Balay City ug Maramag. Ang Run Sararan campaign pag-aghat kini kan Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga mudagan pagka presidente sa nasod sa tuig. Subay niini ato makauban sa pikas linya ang organizer sa Run Sararan Bukidnon Caravan nga si Bro Nobol Bong Alcordo. Good morning, Nobol sir. Brother Bong, good morning. Hello, Brad. Kana madunggan ako nimo Sir Bong. Sir, sa cellphone lang pami. Yan, sir, sa cellphone lang pami. No, sir, ayaw sa laon. Sa cellphone lang, Brother Bong, kay mag-feedback na rin, okay?
Ayan, okay. Good morning, Noble Sir. Bong Alcordo, organizer sa Ran Sararan Bukidnon. Kumusta diya? Hello, bro. Dili madunggan. Kana, okay na. Madunggan na ta ka. Hello? Bro. Bong Alcordo, good morning. Sa online siya naminaw mo nang delete siya. Sir, Good morning, Brother Art. Ayan, sir, ayan. dire sa cellphone paminaw, sir. Oo, kanang Brad, pwede sa cellphone lang ka maminaw. Ayaw na sa live nato kay medyo na delay ang atong live. Ayan. Okay na. Okay na, Sir Bong Alcordo, sir. Good morning. Mr. Bong Alcordo, Bro Art, medyo may problema sa audio. Di kayo kadungog sa inyo. di kayo niya madunggan daw ang ako ang tingog. Okay na. Okay, ang una na kong pangutana kanimo, Sir Bong Alcordo. Hello? Hello, sir. Good morning. Good morning, Sir Bong Alcordo. Wala audio kita kung madunggan. I'm sorry. Parat ang atong audio parts. Change tag one, change tag cellphone, be. Tawagan na itong balik, tawagan na ito usap. Change tag cellphone, Kay be. kagahapon ang Ran Sararan Bukidnon naghimo og usa ka motorcade caravan pag-agat sa mga katawhan labot niini nga pagpamugos kang Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga mudagan gyud pagka presidente, labi na nga niingon si Sara nga di isa ko lagi mudagan kay okay pa kay ko diri sa Davao, di na ko pwede biya na Davao. Usa pa moraga lisod kaayo kay mahal kay nang mga gastuhon ni ana unsaon na lang ni. Sa tibuok kapupudan karon Luzon, Visayas, Mindanao, dunay mga gipahigayon nga mga Ran Sararan, mga caravan volunteers kini silang tanan. Okay, testingan nato o Nadia balik sa linya si Mr. Bong Alcordo. Good morning, Noble Sir. Kana, good morning. Good morning. Good morning. Okay. Yan. Alright. Sir, sa cellphone lang paminaw ko, sa cellphone. Ayaw sa live kay delayed kay ta, delayed. Oo. Kanang sa imo halang. hello. Okay, kana Brad. Okay na Brad. klaro na. Okay. Okay. Unsay nakaagat ninyo Mr. Alcordo nga voluntaryong naglusad sa Ran Sararan sa Bukidnon? Nabay nagpaluyon ninyong politiko ani o inyo ra gyud ni? Ang good, medyo dili man may organized na grupo. Oh. Amo is mga negosyante o mga professionals nga taga Valencia nakadecide may panahon na para atong i-convince si Inday Sara Duterte Carpio nga mudagan gyud sa 2022. Tapos inani buti pasabot nga ang gastos ani tanan sa Ran Sararan Bukidnon sama sa ubang mga lugar gikan gyud ni sa inyong bulsa. Among bulsa ni, Bro Art, Burns, wala tayo nangayo o funding at mga tarpaulin, gasolina. O na tayo mga kauban na to, lain-lain sektor sa society na tayo doktor, dentista, engineer, mga estudyante, nurse. So, lain-lain, ilang panahon o ilang gasto. Sa ato pa, unsa sa inyong tan-aw, maaghat yung ka ninyo ani si Inday Sara? Mapugos yung ka ninyo siya mapadagan? Pumunta na iya man gid nga desisyon, no? Pero ato ibalo na to sa iya nga daghang ka suporta kay atong nakita nga kulang gid ang unom ka tuig, bro. Sa kadaghan sa problema sa Pilipinas, kinahanglan ipadayon pa gyud ang mga programa ni Mayor Digong. Oh. Kana napod ba mo nahunahunan kung kinsa dapat ang mahimong tandem ni ini nga mahimong vice president ni Sara o ka balag bisan kinsa ang VP basta mudagan lang siya. Ana ba? Oh, correct na ang atong tumong basta si Sara. Kung kinsa man galing mo vice president sa iya, nana sa iya, pero ang ato importante nga siya gid ang mudagan sa presidente. Madawat ninyo kung si Bernie Bitok-Bitok ang mutandem kang Sara. Murabag sabi all. Sara Bernie. Pwede kayo. Basig diyan na madaot ato mga bad record, brother. Unsa ang inyong sunod nga lakang? Unsa inyong sunod nga lakang para mapugos gyud si Sara og paminaw niya ang katawhan nga padaganon gyud siya? Padayon tayo.
kung kaya nato kada semana magkaraban ta. Anyway, wala man tay formal nga programa. Ato is biyahe lang, suroy pakita sa atong suporta kang Inday Sara. Hopefully ang mga tao muban sa atong kalihukan. Mudawat mo sir kay nagkan may nagtisir sa pag-apila Saan daw pag-apil sa mga taga-Bukidnon? Kanay nga na Sa to ba? Balik Kanang nay gusto mo appeal daw ba? Pwede ba na nga na? Kisa may Oo. approach dia sa grupo. Ikaw lay pangitao na ni problema. Sir Bong. Welcome tanan, no. Natay group nga open for the public sa Facebook. Mo na itong primary nga mode of communication. Di na ito ginapost ang mga schedule o asang meet up. Unsa ganito ang inyong Facebook nga page ani Sir Bong Alcordo, sir? Run Sara Run 2022 Bukidnon Group. Okay. Ran Sara Ran. No, Bukid 2022 Bukidnon Group. Oh, Or- FB group na siya. Oh, sa FB Group. All right. Mayo. Kayong salamat, Brother Bong Alcordo, ang organizer sa Ran Sara Ran Bukidnon Volunteers. Mabuhay po kayo. Salamat kayo, salamat. Dagan salamat. Grabe. Daw, be. Sama ni mo, be. Ingon si partner William Asinero, member ko na partner. Baba. Sararan, dagan na mo yun, sabong, pwede daw, bunggo. Uy, pero kato na bisita ba si Digong? Gindurso ba niya si Kuan? Si Senator Bongo, nga mahimong presidente. Oh. Ang tawag niya na Rodrigo. Ah, Si Bongo ang magpresidente, siya ang mag-vice. napoy nga na. Pinana. Yan na apoy bongbong bongbong. Bongbong bongbong. Oo. Si Bongo, Bong Marcos, si Bongbong Bongo. Marcos. Oh, yan. Nakakayo mapilian ang katauhan. Kabalo ka sa tinuan na nilang para lang yun yung mawala sa passing ang kaming LP ba? Ha? Uy, ay gana. Katong buli-buli kang, sa to? Kang Bimbi? Kabimbi. Oh, asya nga. Sige, pulihin niyo pa ako. Baka naman the yellow brick road is prepared already. Layo na oy. 7:17! Mamugas sa medyo lang. Aw, abi na ko. Napa ba yung bilta? Aw, abi na ko. Okay. Ni-play bito ko bilta. Abi na ko wala na. Sorry. Alas 7:18 sa tang oras. Ano na po ang buwelta ni Art? Again, Marso 8 karon na. Marso 8! Lunes! Ang energy! Ay mo kabalaka! Oy, Nalagi blessings! Nakatambay na po ito ang atong bisita. Nakatambay na po. Tama. From Australia? From Australia. Namiss na ko ni bata. Ito na po ang 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonot Junior. Basta Junior. Gahi. Ang atong gahin ni Bayog Vuelta, hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID kanato makapalikay og sa atong lawas makapapiskay. Tistingira gyud ninyo agto mo sa mga drugstore og parmasya sa Miss Oro Cagayan de Oro pangutana kamo Cherry C katong naay kamo-kamo extract. Una mo moagto dito sa kanang parmasya, tan-awa sa ninyo paminawa tun-i kung unsa ning kamo-kamo. Diingon ta mo nga so far sa mga gipanghimo ron nga mga pagtuon, kini siya ang dunay highest nga vitamin C content ug very potent kun powerful kay Ay, siya perti. nga vitamin C nga makipatay gyud no para maprotektahan ang ato ang lawas ha. Mao na ka power kining ato ang Cherry C. Cherry C para mas healthy and COVID-free. O syempre, kini ang bitamina nga sa mga espesyalista giendorso mismo. Ilabi na sa ato ang doktora nga gwapa, Doc Cheryl Bolaron. Good morning kanimo, Doki. Uy, nakauli na daw si Juan? Oh, Si Boss Manny. Kapitan Manny. Mm. Ha? Welcome back, Kapitan Welcome back. Manny Bularon sa Pilipinas. Na-quarantine pa. Ha? Quarantine pa. Alright! Aniya na nga ito nga buwelta, karong panahon na. Mga kagahi, kini nga isyu makapaguol. Ha, Bern? Sa ulo makasuol. Kay ning bag-o lang, ang isyu sa module, lahi na pod nga bukol. Ngano? Pag-answer sa mga module, pipila ka mga magtutungha, na isyu nga,
Sa man na siya, Part? Mitingog lagi. Amo ito'y background? Dira na siya. Kay pipila ka mga magtutunga para sa answer sa module sila gapanuhol. Uban estudyante ni kagat na sa ginatawag nga sagot for sale. Nalagi di ay? Para po daw sila gikan sa ilahang mga pagtuon nga grabe kaayo kakapoy sila maka-inhale. Paagi daw kini sa mga tapulan. Trabaho ipasa sa uban. Apan, naapo daw ni parental guidance. Doon ay blessing sa mga ginikanan. Nga igo lang silang magbayad para ilang ulo di na maglabad. Ay, kasara. Guy, mga labad. Gialmahan kini sa Education Department. Dili estudyante ang gabuhat sa mga assignment. Imbis may na lang dunay matunan. Kwarta naman noon ang gipadagan. Mura na mga politiko panahon sa halalan. Resulta, estudyante nga. Way na ibawan. Kay gipang ansiran sa uban. Ni pasar ka lagi. Pero kumustang knowledge ta ni ini? Imbis mga ginikanan mo giya. Nagtudlo naman hinog pangopya. Kay pipila gabayad para sa module sa anak ka dunay answer. Nga ipasa lang kang ma'am og sir. Ang pag-eskwela pagprepara kanila sa maayong kaugmaon. Dili atos ang andamon mahimong bakakon. Aha mana sila puniton pag-abot sa panahon kung inana permi ang ilang madawat nga mga pagtuon. Usa pa mga ginikanan, himuha silang responsable. Busa ilang module ayaw ansiri. Pasag di sila makatuon para puhon makabarog sila sa ilang kaugalingon. Ayaw ibugti sa salapi ang ato mahatag sa ilang bahandi, ang edukasyon. Mga estudyante, bag-o mo magbakasyon. Dapat igani mo magkunaon nagbakasyon. Kay kaninyo gihimuro, murag bakasyon naman yun. Module tiwason, para inig-abot pohon, wa na'y problemahon. Gawas, labi na karon grabe kaayo, hinay ang internet connection. Time. Kainibay! Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Dunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Kahit ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat, o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer, o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing.
Cleansing. Cleansing na may weight loss pa. Ang DCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy, ug Rica Drugstore. Ang DCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy, ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy, ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy, ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon Umubatikos sa aming batikuson O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok Bitok Kainibay Kainibay Kain sa balita Kain sa kalingawan Alas 7:26, nagbabalik po inyong mga kagahi ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Okay, o sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Ay, kailangan ba kaning mga opisyale sa gobyerno nga dili sa priority list, kasuhan ni sila kay mag-una-una, hindi lagi pwede dapat frontliners lang. Ulah, grabe ingon ang 53%. Oo. Ay mo pag una-una, ay mo pagsaling official mo sa gobyerno. Dili 7% ra. Relative siguro ni sa. Ang ingon nakaingon nga sana all priority 40%. Uy, bulek-lek unta ko ani kang di man din ako ang Facebook ni. Uy, but mo. Hello da partner William, Masinero partner. Gigawas mo rin kung daan kayong picture na mo na Ginoo ko. Hello daw kang MJ Fame, Nono Lixbert and Barbie dia sa MCCB nga naminaw sa gahi ni Bay. Ayan na, okay. kang O sa tan mga nagtanaw sa online, gahi ni Bay, paki-share. Kang Archie Gabe, good morning pod kanimo diha. Oo. Alright. Uy, grabe dito ang imong belta, no? So na nagiday, what if yun kung mayroon ang mama yun nga minsan, wag magukoy. Di mo kabaluana, di mo Wag kabaluana, bi. Kaysa akong anak makita na kung nga nabagsak sa tapos ay basulon pa kung anak. Yun ang gabi si mama bay. Wag ko tabangi. Oh. Di, ani ba? Ani. Discourage. Usahay man pod kod, mga ma'am og mga sir, mga nanay, mga tatay. Ay nani ba? Kanang grabe bitaw kaay ta ka kuan, kanang impluwensyado nga kinahanglan maka-answer gyud ang bata. Timan ninyo ni ha. Mas maayo nang masipyat siya. Mas maayo nang mali ang iyahang gitubag. Unya tagaan din sa teacher og tama nga answer. Ngano man. Preparasyon ka na nila nga dili kinahanglan kitang mahimong perfeksyonista. Nga dili tanan ato naibalan og diha ta sa ato mga pagkakulang og sa ato ang pagkasipyat mas makatuon unsa gyud ang kinabuhi. Mo ni inana karon kamo mga teacher pod nga naminaw ha. Na ay again wala man ko kay ni matudlo sa DepEd. Wala kay ni ma-emphasize. Not even DepEd lang, public school. Apan kini niya sa mga pribado po nga mga tulungaan. Wa kaayo ni siya mahisgutan kaayo nga. There are gitawag na tong multiple intelligences. Daghan kaayo ang klase-klase sa mga bright. Dili lang kay dapat sa Dili algebra lang ka dapat bright. lang kung math ka bright. Uy, bright kay ni nga bata ba yo? Oo. Kay bright siya mathematically or numbers intelligence. Na po kay bright pod sa words. Ana, nga grabe mo sulat yun yung bataan na grabe kaysa sa mga words. Naapoy ka nang ginatawag nga speech. Ha? Kanang sa speaking. So lahi-lahi. Lahi-lahi na siya. Example, si Pacquiao, ha? Halos wa magina sa karon naman siya nakahuman gyud tanan-tanan. Kay siyempre may arang-arang na ang iyang kinabuhi. Apan kanang gitawag na to bisag wa siya kahuman, wa siya kahuman og katong elementary kanito pero kinetically intelligent siya, diya siya the best. Napoy isa ka bright na ako nga reporter. Gimingaw ko ani kay na nasa Australia. Wow, sosyal. Ha? So malihanda. Atong kumustahon bi kay nakita na ko siya one time gahi Bernie nga naa sa Australia radio. Ha? Nasa Sosyalan Australia na niya, radio. oy.
Ato makauban karon Basi din ito niya masabtan. Sheila Joy Labrador. Sheila Joy Sheila Langga. Joy, good morning. Good morning. Good morning! Tagdala doon ang mga nag-square na sa mong sabi. Ha? How are you, Sheila Joy? Kumusta ang Australia? Maayo kaayo. Ay, maayo kaayo. Salamat. Pila na katuig gani mo diha? Pila na mo katuig diha? 4 years na, Sir Art. 4 years, no? 4 years na. Sukad nga mi biya ka tama-tama kay mas nauna ko nimo og retire sa ABS unya ikaw nag-schooling dito sa kanang Australia. Kumusta kumusta kinabuhi nato diha Langga? Biya lang gani ko nang hawa pod mo. Kumusta kinabuhi sa Australia, Sheila Joy? Actually, Ninong, salamat sa Ginoo. Maayo kaayo. Daghan mga surprise nga mga blessings. Og I'm very grateful. Kay naka-remember ka before nag-start ang Pamahaw Espesyal, ang mga reporter imong gi-oblige na maghimo og report for MOR before. Oh. And wala man ko'y laing experience sa radio. So, mao ni nga experience sa radio ang akong giistorya sa akong boss. And I'm very grateful to God, to you, to Bernie, nga gi-allow ko nga maka-istorya sa studio. So, unsa man lang imo nga diha kanang unsa na part-time o unsa ba na per engagement nga unsa mainstay na ba yung ka diha nga kanang kuan sa radio? Unsa nang radio gani, Joy? SBS Radio. SBS Radio. Si Actually, Bernie Sexy, SBS. It's special Wala, broadcasting. naa pa na nga picture na to. Oh, na. Nakita Cool na ba ko kay si na. Maylin Season? Oh. Kadyo lang. Kabalo ka, nalingaw ko na kita sa atong... Ibalik to nga katong nga picture. Nagtanong ko kita tulo sa picture ba, nag-abay ta, nalingaw ko, pero ang nakadiferensya lang nato, ikaw Art, ni-resign, ni-retire ba ka? Retire. Ni-retire si Sheila Joy, mo gihapon. Nag-migrate. Ako na shutdown. Mo lang gi-diferensya ni. Og kitang tulo, nagpamahaw espesyal sa ta. Joy, kumusta man diha? With the family, mangod si Joy karon diha. Kumusta man? Nga naman po kay little girl. Little girl ba? Duha na kabuo ko. Duha na galing. Duha na. Boy. Boy na ang iyang kumusta man naka na nagtrabaho plus nakay kuan diha baby. 9 months old baby. Dili siya sayon pero gikaya ra nako, Bert. Nakaya ra. So kinsa may magbantay sa bata? Siyempre si Chip. Tuwa sa child care actually. Nasa child care. Ay, social. Joy, child kana care. ingon ani Joy. Unsa may kabisihan nato diha sa Australia karon? Actually, Ninong Art. Sir Art, Ninong Art. Yes, anak. Yes. Ang ako gikabisihan maora gid ni karon kay murag pag nakmagud ani nga actually Bernie, do you remember nga naging ko sa imo nag-vlog ko? Because of that vlog nakita ko sa executive producer. Ay, galing. Praise the Lord kaayo. Pag-vlog lagi mo imyat og istin, pag-vlog lagi mo palihog lang. Oo. Ana. And then, So what's your work there? You are unsa na mainstay ka na nga anchor diha. Content producer for news bulletin. So mura siya og nagbagang balita. Nagbagang balita sa program sa SBS Filipino. Actually, ang among audience, Filipino in Australia. So Tagalog siya, Tagalog. Tagalog. Oo. So, Oy, mga kababayan po namin dyan sa Australia, kumusta na po kayo lahat? Sana nandiyan kayo sa mabuti kalagayan. Nang hinaot kami nga naka mo sa Malipayo nga adlaw nini nga taknaa sa Down Under. Oo. So ang executive producer diha, kuan pod Pilipino. Oo, from Luzon. Wala, ngano man imong nakita ko sa picture ka na imong baby. Ano mura naman sa Australia no? Naon. Di naman taga Bukidnon. Bukidnon gyapon bird, kulot gyapon bird. Kanang yun ani Sheila Joy, no? Siyempre nahimamat nimo diha ang ato ang mga kababayan nga nag-migrate. Ang uban po diha na OFW, no? Unsay mensahe nimo sa mga OFW nato nga naa diha ug sa ilang pamilya nga naa diri sa Pilipinas? Sa mga OFW nga naa diri sa Australia, actually apektado gihapon ang trabaho, ang panikay-sikay din hinotungod sa COVID. Pero
bisan asa lagi ibuta ang Pilipino, dili man gyud ta mo surrender. Wala kasurrenderan. So padayon lang, laban lang sa kinabuhi. Og sa mga pamilya pod nga nabilin diha sa Pilipinas, pag-amping mo kanunay kay ang among kasing-kasing sama nako, ang among kasing-kasing always good nga galong nga makita mo sa among pag-uli sa mga amigo, sa mga kaila, mao gid na among gusto nga pag-uli namo magkahiusa ra gihapon ta og piskay sa lawas, paningkamot og dili gyud mo undang og paningkamot sa kinabuhi. Mao ra gyud na. Na-miss ka namo sila Joy. Unsay mong na-miss diri sa Cagayan de Oro? Sobra na-miss na ako muntanan. Na-miss na ako. Actually, gi-embrace na ako akong trabaho tungod kay kabalo ko nga kung kani akong trabaho murag fulfilling kaayo. Grabe ako kami nga burn. Kuan na Joy, kanang journalism, always remember that journalism is a calling, no? It's a Yes. vocation. Ang atong trabaho is to inspire and inform people so that they can come up with a decision so that they can govern themselves accordingly, no? Aron ba nga pinagi sa impormasyon, Well said. pinagi sa impormasyon ato mga kanila, sila makakutlo ni og leksyon o niya makahimo silang desisyon para silang kaugalingon nga mamahimo silang empowered So- ng mga citizen. So calling gini ng journalism, mo din siya mamaylin season na po di ay. Oo, nanapod sa MDN. Nanapod siya sa- Tandante nga Sudaria. Oo. Yan na. Joy, Joy, we miss you and We miss you. pwede ba ka mo istorya niyo kana ang imong pan karon? Ang imong lingwahe. Unsay dako nga istorya diha aron sa Australia. Ay. Gawas sa COVID ha. Unsay dako nga istorya diha? Ang dako nga storya diri sa Australia kay ang vaccine nga AstraZeneca gikan sa UK giharangan sa Italy. So kay dili man daw apektado kayo ang Australia kay karon sa Italy daghan paghihapon ang wala na vaccine. So Murag ni giveaway ang Australia para sa Italy. no giharangan gid sa Italy pero wala sila mabuhat. Giharangan sa Italy. Murag huy amo ra na. Ayun anong ilahos man niyo sa Australia nga. Kabalo ka Joy, ingna ang Prime Minister diha nga magpareha kang digong. Di mo muhatag namo. Sige, tanaw na to. O di, ang AstraZeneca nagpadala dere sa Pilipinas libre pag yun. Ina ang Prime Minister diha, Joy, istorya. Hungungin, i-text siya, okay? Nalipay ko ana. Nakinahanglan sila mga Duterte style of leadership po diya ng lugar na diya. Sila Joy, daghang kayong salamat lang ga. Joy, asa mi makapaminaw ba mi kun dili mi taga Australia sa imong Ayo, programa unsa diha? oras imong programa? Actually, every, like karon 7 diha to 8 sa buntag, SBS Filipino. Sa website lang. So na pwede madunggan online pod. Yes. SBS. Sige, i-send sa mo ang link nimo ha. I-send sa mga link, ha? Paratis na itong mga Daghang ato salamat mga kagahi. gahi kabay. Ang Sila Joy, amping di anak. amping dia niyo. God bless you. God bless you. Hug the kids for me. Hug the kids for me. Alright. Yes, Kato. Dong Bernie, God bless you. God bless. Alright. Mao kay ni mga kagahay mga forever ka pamilya. Ha? Lahi ra gyud. Kabalo mo, lahi matamis. ang orientation sa kapamilya. News, lahi ra. Lahira. Kanang anchoring, hosting, lahi ra. Unya, kamo karon wala naman tang EBS. Paningkamot po mo nga mo nindot na inyong mga programa. Uy, lam ra mo. Mao nang hantod ron, ganahan sila sa gugmang, yahak, musunod na. 7:39. Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Dump trucks,
bako, grader o mga pison? World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. Mapalit sa Suzu Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Suzu Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG world-class trucks and heavy equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat, o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer, o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy o Rica Drugstore. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy o Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy o FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy o sa City Drug. O ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen Ugasaan, R&J Pharmacy, sa Agora, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:44 na sa atong oras, Lunes. Og siyempre, yan na po ang ating gugmang giyahang Zerian. Atod ka na to sa Biramax Capsule, mas gahi, mas lamis. Grabe Tanan mga nakatesting na nga sige nagbalik-balik. Tingnan bitaw ta mo, sisting ilang. Miramax. Di mamamambala ka ning Biramax, 100% all natural adult herbal supplement ni siya. Balik ang FDA approved pa kita. So walay harmful side effects ha. So mo nang malingaw yung gabi hangtod magbuntag ha. Safe and effective ang Biramax capsule distributed by JB Pharma. O syempre kani available sa Farmasya Oro, Oro Pharmacy o sa Save All Pharmacy. Or kung gusto po mo order online, PM is the key. O pwede na ko ninyo i-PM mga kagahi. Ang Bitok-Bitok University.
O siyempre, ang atong gugmanggiahak serye, ito din sa atin ng TCK! The Colon King. In fairness, ni angay ko, ha? Kung kamo ba galisod o libang o kana constipated mo kani mo'y the best. Kamo ba dili mo hilig o kanang hingaon o gulay ha less ra. Kani ang bagay ninyo kay kani siya di lang ni sa detox. Napagi kay nutrients kay fruit and vegetable drink ni siya ha. Palit na mo testingin niyo bisag isa ka box lang para makain gyud mo hala nindot gyud ay no. Available na ni siya sa tanan mga parmasya. O kung gusto ninyo nga i-cash on delivery sa inyo ha, o i-PM lang po ko ninyo sa Bitok-Bitok University. Ako na bahala mo sulti dito nga. O mo ni, send siya dito ha, ana ha. I-PM lang ko. Testingin ninyo TCK The Colon King. Ha? Kasi may nag-birthday din ron. Ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver, Lito Inglisera! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Bye, good morning sa Tanan. May buntag again, Dor City. Good morning, Northern Mindanao, and both of us and to all the taxi drivers. We're listening in your car. The 93.5 feels good to be home. Yeah. How's your weekend, brother? Are you busy? So far, I'm busy for the church Saturday and Sunday. Wow. Cool ba? Simba ka di lang sa Domingo day? Ang uban Domingo naman. So far, pag Saturday, set up sa gamit for preparation for Sunday. Wow. So ikaw din may sinaligan diya? So, ako ilang bossing sa music department. Pag ingon ako, ayaw gamitan ng microphone na way mo gamit. Sound system department ka. Eto na po. Una nga, close na kayo sa mga taga-sound system. Eto na po atong Lito Scout of the Day. If you don't like the road you're walking? It's working, ha? Walking or walking? Starting paving, another one. Sige, again. If you don't like the road you're walking, start paving another one. Bisaya, if you don't like the road you're walking, kung dili ka ganahan sa dalan nga ikaw maglakaw, start paving another one. Imo mo dive ka. Kakausa. Paving man. Diving na ito. Diving man to, lain ni paving. Giusab na rin. Nausab na. Ito na po ating letter for today. Dear Kagay Bernie and Kagay Lito. Lord, the heart Bernie and the heart Lito. Kumusta mo doa? How are you, both of us? Okay ba mo yung mga panglawas diha? I hope you're good, both of us, your body. Tana, loyal mo sa inyong asawa. I hope you got a loyalty in your wife. Dugay kay Lito kun ba basta basta Lunes lagi kakalambo na to mga diba lagi. Basta loyalty gani lisod kay Lito kun. Loyal. Royal. Soft drinks mo na. Ibalik-balik daw. Loyal. Ako di ay si Lotlot. Just call me, my name is Lotlot. Abi nagkukwanto si Rip. Ha? Si Rip o si Imyat. Ako di ay si Lotlot. Just call me, my name is Lotlot. Iksoon ni Litlit. The sister of Litlit. Ano gini mga Pinoy hilib ganang dubli-dubli no? May tungod manggod ni. Because of sa kalalaki nga itago na to sa pangalang Dondon. O tanawa doon na doon. Because of the name of boy is Dondon. Si Lotlot na igsoon ni Litlit. Si Lotlot is sister of Litlit. The boyfriend is Dondon. Kani manggod si Dondon. Because of Dondon, sige lang mag-ingon nga wala na siya oras. He's talking me no hours for me.
Sige lang siya, og yaw-yaw, nga busy daw siya. Always be talking is busy. Mao nang na-feel na ako nga murag wa na'y klaro ang among relasyon. There's a feel inside in my heart. They'll know why claro. What do you mean why claro? Not clear. Not clear of my relationship. Kung boto no naon, wa man siya ginabuhat. Nganong busy man siya. It because of my mind. Don is no work. Why so busy? Okay, nga niya na ito mo! This is the starting of Love Live. Uy, milagro. Milagro lagi ka. Nakabisita lagi ka. Mayo kay di ka busy ka ruan. Gimingaw biya ko nimo. Kimingaw si mong kagara. Lunes pa ko nag-text. Imong reply, wibis na. Busy lagi kay ko. Daghang kay ko gibuhat sa balay. Kung sabi kabisihan ni mo nga sukan ng pandemya, wala naman kay trabaho, ta karon na busy ka? Basi na kailangan kabisihan. Bisihan ko di. Ikaw rang babae sa akong kinabuhi. You're only one girl inside in my heart. Nga naman gid mi, nga usay mo text ko siya sa buntag, hapon na ka mo reply. Kabalo ka nga, di ko gusto ana. Gusto na ko nga pag mag-text ko, taas lang 2 minutes, mo reply dayong ka. Sa balay man god usay way signal. So way signal nga inyong balay abay diya sa tower. Kung hanginon siya, mo na mo pilit ang signal pero way hangin. Di na ko ma-receive yung... Kabalo na magyug ka doon na maglagot yung ko ana nimo. Pag mo text galing ko, dapat mo reply gyud dayong ka. Pag manawag galing ko, mo reply gyud dayong ka. Nganong di man gyud. Kabalo pag yung ka ana nga mo na biya na itong sistema. Tubag. Sorry na. Mo tubag pag yung ka, mo tubag pag yung ka ha. Ngano man ha? Kano mga pag sigog text nimo, di man gyud ka mo reply. Ha? Tubag. Ay, mo tubag pa gyud. Ay, mo tubag pa man. Hello. Busy ba? Busy. Ayaw pag tubag. Ayaw pag tubag. Kailangan ko chiko nimo. Nalimang ka. Sikuglod, tapos sikog ko nimo, tapos di ko ka mo tubag. Ha? O tanawa, di ka mo tubag karon. Tubag. Tubag o nahilom ka? Tubag. Tubag. Ha? Mo tubag pag yung ka, ha? Ha? Kalagot kay ka, ha? Kapilan ako naglata og tiil sa baboy. Kaya binakog kaming ka. Nahimo na lang lapok ang tiil, ha? Sige, dugay ka niabot. Napanos na lang? Kamuro ba ka diya nga nagkalderita ko karon diya? Wow. Kaya di yung kang anika, tapi na pa ako na ipakaon na sa ero, kaya abi na kong di na po ka mo abot. Nagkikiniabot ka. May galing giwaswasan na ako daan. Sige, ako sa imo nga. Sorry na good. Ay ko gawin. Wa- Ayaw ko gawiri. Wa pag ko gihawid. Wala di ay. O anong kapanguot ka? Wala pa gani. Nag-suggest galing ko. Basta yung ani kayong, basta yung ani na galing nga background music, kabalo din ko sa sunod ani. Mabitaw ng ganahan sila pamira, basta ka na na. Pag yung ani kang music, usabo na to, basta yung ani galing, maghugas tag plato. Ayaw ko char-charibi. Basig, kala sigurong, kabalo na ko, kaya na po yung mga bagong borders da sa abay simbalay, no? Basta nagpa-cute-cute na po sa mga dalaga diyan. Agas! Ako! Magsumangil ba rin ka, magwasing-wasing ni kasi mong taxi at tubangan nila para pasikat ka nga na kay taxi. Ikaw na biya nga akong gimahalon sa tigit kay. Samo kayo. Sige, ano mawadan og signal? Ano mawadan og signal nga ang imong balay abay man sa tower? Ay, nadagali balungan na suga kay para di maklaro kangit-ngit. Pahilom diya. Ngaon sa takay, gutom pa ko. Yan na ang kaon eh. Basig na nausap na imong kinangan sa kuha. Tinod yun ang nga napakigugman ako. Of course. Pag sure ba? Lagi. Walain. Wala na. Promise. Lagi. Bantay lang yung ka. Bantay lang yung ka, ha? Pre. Oh, Brad. Asa gikan sa kasi mong gabi. Believe ba na ako niyo, pre? Dagana niyo mo yan, pre. Nahulo na. Pakiskis ako ko. Pakiskis mo ko, pre. Grabe. Bro, kita na ko sa mo. Bisita ka kalot-lot, pero kita na yung adlaw, kita na ka, nakay angkas yung motor ni mo. Katong silingan ang mga borders ba? Abantay katong puti kayo. Katong puti kayo? Katong kapink-pink ng agi? Oh, di pa to mo. Ano pa to mo? Girijik na ako to, girijik na. Huh? Girijik
Grabe ka, Brad. Grabe ka, Brad. Ano yung bilim na ako sa mo, Brad? Tanan lang yung babae, Brad. Mukha niyo matadobi. Nag-expect na naman na silot na talaga. Muna na yung pakasinan. Ikaw, adarit yung ka ba? At least ka na siya pang ano, pang lipas oras ba at least na O siya pasapot mo lingaw-lingaw ro ka na. siya may tiglod na ko. Ana. Oo mo ba, Brad? Mangayo kog pang gasolina. Kalutang. Mo ba, Brad? Tapos, Grabe, huwag pa na mahilis ng imo, Brad. Ay, sas baga. Gamit na magkina, Brad. ay, baga pa. Ha? Baga pa. Kubala na, Brad. Ha? Brad, ako sa iyo, Brad. Ayaw ba yung kumpiyansa na ni Lut-Lut, Brad? Sas, Kay naro, kabalo ba ka nga mga angkol, ano, Brad? Armado? May bawang gini mong kalaki, Brad. O siguro, panitan gini mo na, imong sisi. I did. Yan mo siya. Di ang ako lang, Brad, ba nga, ay po kay palantad po, gay na. Na, Ya katong kabante katong bag-o na kong baga kay Carter. Si Lut-Lut ka pa ito, bro. si Lut-Lut, imo na nang imong gatasan, gay? Ay, sus. Sa balay katong vitamins na ko. Itong chirisi ba? Ah. Sa iya to. Si Lut-Lut, di ba na to? O si Lut-Lut, bro. Grabe mo. Brief. Usap pa ipangatang, Brad. Iya kong gitagaan na itong Miramax, Brad. Ay, sama-sama. Oh, alawi. Buwan ako sa iyang gigamit. Siya nagpalit, pero dili sa iyan mong gigamit. Nalipat siya, binag mo na to. Grabe ko kayo, Brad. Ay, kumpiyansa, Brad. Nahilan siya, Brad. Nahilan. Brad, ay, kumpiyansa na, Brad. Kanay ang angkol na ilotro ba? Nagpa-eskwila na sa una sa high school pa na siya. Commander na. Commander siya. Commander. Sa sunod. Ambot na yun. Armado na. Ay, kumpiyansa na. Basig ihawon ka na may bawaan na mo ng gibidangan. Brad, ako lang yung hinahinay lang, Brad. Ay, kumpiyansa, Brad. Say ka, Brad. Ako bahala ni Brad. Yeah. Grabe. Brad, wala ikso na itong putik pa, Brad. Ha? Wala ikso na. Na, Brad. Ha? Na? Na. Ay, ito Pero na. 5 months pa. Bago. Saan na tumagong manggiyangan? Puro magyun yung mga dimayo. Hoy, dili na ako birthday. Birthday ni Fayid Tan ron. Ay, si Payid yung birthday de ron? Oh. Kada muna man na mo i-greet iyang birthday. Good morning, Fayid Tan sa Mod Trade. O kang kuan. Josan Gonzaga sa Carmen Valley Land. Uy, tingon sa manimo na lito. Gonzaga mga po na. Kenneth Abiho, Joy Martinez, good morning. Morning. Eliza Abuso Tambis, Kuya Paul James Smith, good morning. Cloyd Winstanley, Geraldine Joy Garcia, Ma'am Geraldine. Oh, dili na ko birthday, ma'am. Si Faid atong i-greet, ma'am. Ana, oy, ma'am, kumusta ang Cherry C diya, ma'am, sa Lumbia? Okay ra, ma'am, ha? Sa mga support kinahanglan nato diya para sa Cherry C. Miss Abrao. Oh, di na ko birthday. Oy, mga kagay, hello nila ni Jongjong Labis, Love, Nicole, Nanay Lilid, Nonoy Babing, Toto of Taytay, gikan ka Mary of Delphin del Rosario. 53% ningon nga, dapat kasuhan ng mga opisyal sa gobyerno nga mamugos kita magpapakuna bisag wala sila sa priority. Dili! 10% ra ningon og dili. Grabe Sana siguro. oil. Ang 37% ningon nga sana all priority. Derek Cero listening from Bakersfield, California, US of A. Wow. Mabuhay mo din mga Bisaya diha. Zip. Paki-share sa among Asoy. programa sa tanan mga Bisaya na mga Roger Yanaro, good Mga group. morning ninyo. mga Bisaya group ninyo diha, paki-share sa tong programa. Lolo Roger daw, hello daw, gikan kang Lolo Roger. Lolo Roger. Richel Loche, Teresa Sinadjan, Neil Kiblat, Bonbon Monreal, Dean Michael Ratonel, Jonel Chavez, Attorney Milber Yorte. Sikat na kasi Attorney Alfred Gassion ron, Brad. Interviewon siya ni Julius Babaw og ni Bernadette Zambrano. Jonel Chavez, Fritzy Wabe, kisan di ba? Igusan ng email Wabi. watching from Italy. Sir Bern Hamis ug hayag na imong face. Wala pa. First session pa lang to, first session. Again, Bong Alcordo, salamat kayo. Attorney Chubasco Kainya, thank you. Christian Day Bosol,
May Hancock, Rofiskot, Judge Albarasin, daghang kay salamat ug tanan nga mga misubay kanamo. Daghang kay salamat sa pagig-uban kanato matag. Agan, kung asa mo gibutang ni Lord sa kalibutan, kung na may mga Bisaya group diha, paki-share sa atong programa kay Garbo kini sa mga Bisaya mga kagahi. Og Happy International Women's Month sa tanang kababainhan sa tibuok kalibutan. Ba? Ilabi na sa among mga inahan, Mama Anita og Mama Lilet, ug sa among mga asawa, labi na kang Sweetie Jeda. No. Women's International Day, gid ron. Women's Day, March 8. Ano wala may International Men's Day? Kay once a month man mag-men's. Menstruation to. So daghang kay salamat sa pagpagiubang kanamo magkita-kita na po kita ugma po sa samang takna sa samang istasyon din nila mangyapon sa 93.5 Home Radio. Feels good to be home Cagayan de Oro City. Timati ang katawan nga ni gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban kini inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O timan mga tiyo, mga kuya, mga bossing, ang bana nga guys, o ba ni naging muling kini si Bernie Bitok-Bitok? O kini ang Garbo. Gahi! Ang Alay ba? Garbo sa mga Bisaya ang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like